Inday tagsasad ko gamay. Basiwa ka lang kabantay ba? Di na akong iguwa sa imong pagkapay. Tir lagas kulon memorize pagyuranta ng lyrics sa missing Filimon. Mauning akong kanta na para si Muha. Travel go around and around the world. Memory na girl, mauning akong awit. Pere sa bibi, don't go away forever. There's someone just like her, memory na girl. Hey dong, sagug ba na ba ni Padong? Basig parehas pud kanila, bilang ug magpaasa, pero kabantay pud ko, maminaw ka kanako, ug makigbir alamag sa missing Filimon. Uni akong kanta, balos imuha. You went and travel halfway around the world for your morena girl. Mauning akong awit, balag tagon ni mo nga tisi. Muto ko forever, because I love the way you see. I'm morena girl. Naki-pick up line ni mo, darling. Darling, saan naman po na? Ay mo nga sulaman ko malipay anak kay. Knock knock. Who's there? I'm here. Imo kong gibugal-bugalan? Ako kang pastrupon ka ron. Give it to darling. Dali tinuod na niya. Knock knock. Pag ako gani mapikon ka ron, ako jud kang asikon o kinakusugan. Bantay jud ka. Who's there? I love you. I love you ho. Don't say who. It's you. I love you. Hi. Okay, sige. May pa mag-pick up line ta. Nako'y pick up line ni mo. Naapog ko. Sige, ako'y una. Sige, maminaw ko. Tai ka ba? Tae? Bakit? Ang baho mo kasi. Ako na ako. Paminta ka ba? Bakit? Kilamay kay dugmukon kag pino. Sus, may naik. Ay nak, pangisod diha darling. Ingon bitaw sila, swerte daw nang makauyab og tambok. Dapat mo nang ampingan ug gigugmao. Hinumdumi darling. Mahal biya ng kilo karon og baboy. Ano sa ka na ako, ha? Ha? Ano sa ka na ako, ha? Pinuang regani to. Walang Kuya Rapi, bugbog birna. Kuya Rapi. Usa na po kayo ginawa ng bata? Ano kayo nuktok naman po? Mamalaan sila po nagay utro na iwa na rabad baka. Usao na naman. para kay kinintos na pa. Usao naman po nagkinintos ni mo. Dili man good pa kay katong uyab na ko. Dako jud kay trabaho untoron. Saon ka na ko to? Nahinay kan manggod na ako lubok ng nawong na tua na black eye. Tay isip yung gagawin kahit yung papa. Awi, kato yung tibok pamilya niya, nan. Huwag ko kapugong sa kagalingan po, nalubok yung kaya na ako ng nawong. Saan ka to? Oh, dayon. Usao na kinintos ni mo. Ipalit og tambal. Kuhan manggod pa. Bibilan ko siya ng milk tea, saka prutas. Ay, unsa po ron kaalo po na may sigutan ni mo? Hindi mawawala yung
burger sa ka-price. Taga-asa po sila? Kasi taga-asa. Na makaon maron pa. Ay, mamang pong makaon imong paliton. Tamba sa guro kay gilubok magkano mo nang nawaw. Nakita ko sa internet anak pa Juan, paano sinusuyo ang kanyang juwa ko no? Ano ba to sila? Kahit na may kwarta. Nakita na eh. Hindi naman nalag ano eh. Saging, kamuti o ganang gamay naman tumayo. Magkatagata. Ah, sige lemon pa, tara. Na? Kuya kayo na lagi pa, nahinaikan po na ako. Kala ko magkato ng nawong. Patay na noon eh. Yawan ganit pa. Di ka tayo tigbasan anin daw. Dili mga ito sa ilo. Mora ba kung ingon niliwat ka na ako? Nakawan eh. Kapitol ko na nato na. Ayaw na kabalaka. At nung babitag na ni Bintol mo! Ayaw ka malaka na. Napa si Irwin Tulpo. Atong pakulabo ng Tulpo Brothers. Kasi muna na. Abi kong tarong. May buntag call. Te. May buntag niyo tanan. Angeline. Sore. Unsa? Suri na? Dili call. Naay milk tea tsaka prutas dayon. Hindi nawawala yung burger sa ka-price. Tara pre, tara ka pre. Ano ninyo? Pa. Murag mo hinay nagurtang dalaga na ni pa. Lahi ang pagpaglakan. Puting ina mo. Apsa ko, darling! Paano ka? Kana pa. Nagdati na nung una. Siyempre na na. Nakatawa magkano. Kapresyo ko. Gano'n kakatawa magkataw. Yate, di ba naman Gano'n kakatawa magkataw. Pre, iso ko na? Ay, nagyan ko kung play. Gano'n lang. Pugong-pugong ko kayo nalabuti papataw si Gile. Isingisi na ha. Nalipay ka? What's up mga kamarang? So karon mag-shoutout ta diri sa YouTube channel. So ang i-shoutout namo dire ang katong mi comment. So shoutout from Digo City, Davao del Sur, Emmanuel Red Tanginte, Eliasar Tongguan, from Iligan City, Gisrael Sal Moren, and Vincent Kyle Acopiado, from Dipolog City, Zamboanga del Norte, og Secure Comedy TV Channel. Alright! Shout out Cedric Bola, Win Diallo, Nidinen Sumatra, I Love Philippines, Mongoloid Brothers, Rachel Abonacion. Shout out Piliber. God bless. Shout out Dairo Bajihan. Alex Masahoy. Jairo Dalit. Okay, mula na siya. Og si Ruhana Goylal. Joel Pailmo. Jessa Lisilnario. Song Laber. Dario Calyaw. Ilin Mibual. Ay, pangat na. Shout out sa mga anak ni Abloy. Shout out
Sir Peter Batlag. Oh, shoutout naman sir. Secure TV. Linya Ansong Galieto. Shoutout po sa Shoutout Sikihor Comedy TV Channel. Lagi panguluhan. Lagi panguluhan ni Sir Peter Batlag. Shoutout John Rebazian. Shoutout dahil sa Timaras Cafe. Og naghatag sila og milk tea na mo. Oh. So, shoutout po dahil sa Simplified Band. Shout out Jerome Deridrino. Ay, Deridrino. Shoutout Ron. Shout out Laika. Shoutout Ron. Shoutout. Shoutout. Shout out sa Sane, pare si Vinci ano. So, shoutout diha ni Ma'am Lacre og ni Ma'am Mercy galantaw sa mga Hi. Hello. So, dito tataman guys. So, kayo kalimut sa pag-subscribe o pag-click sa notification bell o para ma-update ka sa mga upcoming videos na mo. So, namin mga account dire. Oh, Dre. Follow and subscribe. So, happy na natin ba-hit ang 50,000 subscribers. Dali ada yun. Tingkibat na lang. Gamay na lang. Bundakin ninyo mga notification bell. Sige. So, dito taman. #Gomarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. Hi,